Bisan sa kontrobersya nga iyang gikalambigitan ug pagpagawa sa warrant of arrest, pabiling makaserbisyo ang kapitan sa barangay Magikay, Mandawi City suma sa labaw sa DILG. Atong sayran ang detalye sa report ni Nico Sereno. Pabilin nga makaserbisyo ug makabuhat sa iyang tahas isip kapitan. Kini ang gipasabot sa labaw sa DILG Mandawi City mahitungod sa isyu nga gikalambigitan ni Magikay Barangay Captain Eduardo Gumera. Si Gumera gikiha og lascivious conduct tungod sa reklamo sa usa ka 15 anyos nga batang babay. Matod sa City Director sa DILG, John Joan Mende, wala pa'y final judgment ang maong kaso, maong magpadayon pa si Gumera sa pangalagad. Ang penalty of disqualification to public office, naman po na itong nanay finality ang judgment sa kaso. Nakabail man siya. So, with that, makaperform pa man gyapon siya sa iyang functions. Pasabot sa DILG, ang barangay kapitan ubos sa supervision sa city mayor. Kung administrative liability ang hisgutan, magsumikad kini kung may reklamante batok sa opisyal. Ang dunay supervisory authority over punong barangays, it's the local chief executive, mayor. Kaya kanang administrative manggod, it's the exercise of your official functions, ng mga acts, violations. Sa interview kagahapon, ang kapitan nagdumili pagdetalye sa iyang tubag sa reklamo kay ana-ana sa korte ang maong kaso. Mipasalig kini nga moatubang sa reklamo. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.